Transport sector sa Davao City nagpadayag sa ilang mga mulo atol sa umaabot nga ikaduhang sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Hinuon transport group nga SEMDOC dili kuno mosalmot sa ipahigayong transport strike karong Lunes. Aniya ang dugang detalye. Unom katuig na nga nagapamasada ang PUJ driver nga si Marvin. Bisan pa o nagkalisod kini tungod sa mahal nga presyo sa petrolyo. Nagpadayon gihapon kini aron dunay mapakaon sa iyang pamilya. Busa atol sa umaabot nga State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. karong Lunes. Nagpadayag kini sa iyang mulo. Alanganin pa man kayo kung i-pass out ang mga jeep karon. Medyo daghan pa man kayo nangitag transportation nga para sa jeep. Nagpabilin sa gusuliran alang sa PUJ driver nga si Jay ang taas nga presyo sa produktong petrolyo. Kung saka jud pagkain gasolina, dapat yun na isaka jud ang pamasahe jud unta kung mahimo lang unta. Busa nagunahuna ang ubang driver nga mosalmot sa posibleng nga transport strike. Pero kung maayo, pwede pod. Basta maayo lang. Apan gibutyag sa transport group nga Southeastern Mindanao Diversified Operators Cooperative kun SEMDOC nga dili sila moapil sa ipahigayong transport strike atol sa sona sa Pangulo. Dili mo join sa strike kay wami kay balo ko sa issue. Nya, amo mga kalaman ko mag-strike ta pangandaman nato na. Gani, duna kini panawagan sa Pangulo sa iyang ikaduhang sona. Amo panawagan nga unta i-scrap na niyang oil regulation law. Nya kaning diri syudad sa Davao dili na programa sa aton local government diri sa Davao dili may peace out. Bahala nag-ipadaganon lang bus dire. Kanang bus nga bago kunta, ayaw nang daan. Pasidaan sa LTFRB nga pwedeng matanggalan og prangkisa ang mga moapil sa transport strike karong Lunes. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.